Tiba gaya pagi bag bir ni bakadong. Aku sudah ada makakadong. Pak kay kuan hong igugma ta pagayo itong bayiha to. Ang noon ko dong sa picture yung dipakita nakauyong sa kukunin niya kay mura ang pagbuutan nun siya pang may dyan na makakita ko sa personal dong. O pa kay kinahanglan po tubangon nato tong ginikanan nila atong hatagan og karing nani ba. Natay sa una tinuod dong ako kasulayan na imong gibuhat dong. Karon tinuod nang suskip ka pinalangga kay itong baka mo ora bedon itong baka dong apang wado ko mahimo anik. Hayo ka. Dula. Dali dong. Dara mo na nila oh. Okay ne? Oh hanin ni pa, hanin ni Bray pa. Oh. Kanang manangit ka dong ug magkapasignal kahiini di ka paingon. Oh, sa Lah, lah. ayo. Ayo. Uy, Ayo. Ayo. ayo ba? Di mo ganang bugas manok ug baka? Yate. Nang. Eh, darling. May buntag, darling. Oh, mayong buntag po, darling. Unsa man na inyong gipong dala, darling? Mo lagi ni darling. Mga tubang na may karon sa akong papa. Hala ka, darling. Ay, padugay para daw nang kapoy sa buhay ni baka. Gaya ka sa bitara biraw na. Darling, naabay mong ginikanan niya, darling. Kay para dawato na nimong gipang dala. Ako sa sigurong apay baluon si mama ug si papa nga ni anhi mo. Pero magistoryahay mo, darling. Nagibulay sa papa. Gimulog no timba ka, naguyod sa. Tulat sa diya, darling, ha? Usang ariyon. Sweet, ikaw ta naman niya, baka haning abartiran na naman nila. Pa! Na akong uyab pa. Yaga! Kisa na! Gitong ka na balikan akong pauwi-puyamon! Ha? Sige kay magulat mi diri sa gawas pa. Huy, nung sagog ka? Ay na kunong pangigian ni mong anak. Dalaga na bitaw na. Kabalo na siya makuntos siyang kagalingon. Dapat yung pasagda naman na. Kay wala tayo mahimuan na. Usa yun na kay mura magyapon niyang padulungan. Mama, ni kamutakal ana ng imong mapupungan. Ay dili! Basig nga barang-baro na! Basig nga sugarol! Di na mahimuan na nga to anak! Ay, pasagda di naman na to mga ayo nagpuhunan. Nangisog ng papa na itong uyab na ako pa. Na, mao na nung nila. Pakadungay kog mga kagulang wala punto ron dong akong guzurog ulit ni baka lagi. Stoy, pinom. Asa ng tawahan na? May buntag pa. Ikon. Oh! May buntag po! Ayun mo! Sige pa. May gidalang manok, bugas, baka pa. Sige, darling. Dayon mo diri, darling. Ba't ka pa kayo? Ay, Dire! Ay! Nagamino susug ka na mo, pre! Kung si pagtuloy nyo na mo anong balay, so? Ipunan ni mo anong baka? Tay, pre, di sa may mga unggoy hanay. Gimautan na sumuna, ha? Tugal! Ano yung baka daw? Ihukutan to! Sa dili pa nako sugda na nga mong tumong og tinguha. Gihanyo sa mo nako nga pagdawat ni amo ang gamay pong hatag ba nga silbi kuan ba? Prani niyo po ne. Bugas. Ito nga bugas. Siguro si Tito ay siguro to na. Ginagmer ka na apan nagumikan ka na sa kinaladman do sa among kasing-kasing. Unta madawat po ninyo na silbi kuan ra po ba? Total, kay nanaman mo diri sa kong panimalay. Oh, di na dugay-dugay nang imong tumong og tinguhan eh. Istorya na dagay ka okay. Ang ako magong anak na igugma po sa inyong anak. So unsa may atong mayong buhaton ana eh? Isip mga ginikanan. Tilang mahimo anak, kay kani atong anak, iko ra pula man tang magagiyaan nila. Oh, ako ane ga kuan ra po kung ako pong higugmaon po o kung kinsa pa higugmaon sa kong anak kay bugto man gupon ako siya siga suportar po ko niya ba ug asa siya malipay adto ra po ko. Ako unta isip usa ka amahan. Di gyud ko unta mo sugot ani ilang paghinigugmay. Kamo na sa pag-usap ko ng kalsut among gipang agian og naaguman may punta lang mi dire amo sunang gi sa gubang. Pero usawa man, giduhulan man ko ninyo bugas og kaning manok. Ipakapinan pagbaka. Kahit lagi na higugma sa inyong anak. Talagsangon ra ning kanang hiya sa kalalaki nga nasa kong anak tinuod. Wa na tay mahimo dira.
sayang biapon og dili nako dawaton. Magmahay pa lang unya ko. Total, nagkasinabot ng butang mga ginikanan para sa kaayuhan sa itong mga anak. Lain pa yato, nadala po to na mo ng baka kay nanapo lamang gugbalhin po niya kung anak gugupod. Gumika na mag-arian hiina. Yan karon, tuguti ni akong anak nga mukagula sa inyong atubangan sa puy maayo niyang katuyuan ug tumo nga sa inyong anak. Oh, sige. Way problema na, paistoryahan na ko na. Arong mahibala na ako kung sagyoy tinguha og tumungan na akong dalaga. Ante Angkol, sa dili pa na ako sugdan ako ang tuyo, mga ko yung pangatahuran. Mayong buntag. So, mao man dyan nagigugmaay man gyud ni Angeline, bisag bukon niya kung kasing-kasing na adyo iyang ngalan ito sulod, Angeline. So, mo na karon, bisag unsa inyong ipabuhat nako Ante Angkol, akong buhaton bisag supak sa kuang buot. Maski supak sa imong bot. Pantay man ka. Kanang kabalo ka daw kanay mong anak. Dili sa pag-ingo hinambog. Di gyud siya makatulog kung walay tukar magabi daw. Unya, makaya baka nimo nga kantahan ning among anak. Kada katulong niya. Oh, noon po, kami mga kaliwata no, mukanta-kanta po, may balo po may anang kuang gulo gitar-gitar, may bukol may balo mga anak, makaalam mukanta-kanta kaya bata, asaman yung gitar ninyo? Mao ba? Tukoy, patong si status. Ulage, kugulay mga tiil ug kamot. Patinod. Ay na pa ato Ante ug Angkol. Igsuon to ni Angeline. Anak budagot ug silingan. Yate, yun anak kong silingan. O, dawating gitaro. Bunga ni mo nuna. Dati. Sige, sugda. Kay maminaw eh. Si Angkol. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Dalang ibang ibig, kundi ang yakap mo dali. Sinsa kayo, yabang yung gitar, putol po ng clear nas. Parang gitar na, crinky nga na. Saga na magkanta. Mga atag ka, gitar nga putol ng kwirdas, uy ayaw daraw. Tanging ikaw. Tuloy na kung naman na dito ka ng mga trabahoon. Di ka pagyabag. Ginoo. Aligasa. Tuloy na. Kaabot tama mo, mga tabag. Yung naman si Papa patuduan ka, musugot sa trabaho. Bantog ano lang Papa, di ka musugot. Di sa mga kapangawat ng kay Mita, Atong ko kamanggahan. Dun, kanay kumpay, imo ipakaw na ng baka, tulong ni sila kabahinan, kay tulong ka baka. Imong pasaahon ni hataw. Dali dag, sige na magkaon ka. Doon sa ako nga. Tug ang Papa di ka kumpay laga eh. Isa. Time sa. Pa! Di mo tuman ako? Usog! Dapa oh! O sige, unsa na nimo na eh? Taro na mo ni hataw. Dili kang dala na. Ay nabu, ang ano mo. Ikaw ay mo dala na ang hataw kay ikumpay nimo na dito. Tulo na ka ba na? Dari dia, epic gun. Ayun, kaunsa man ka na? Ulan pa, doon sa Ulan! Uy, ulan! Rino Rosetta! Ligog mo managoy ka! Mag-ikaw kung igugma ka. Pa! Pa oh! Ako, tanong mo kay! Mga ulo! Ay, mamalaya ko ka pila-pila! Ikaw ra diha! Dati ka nagkuha ng yakong pa rito. Ay, nanon sa'yo magpaabot diha! Pagdali! Ay, ay, nagkaulan! Mabasa na mga kahoy! Pagdali! Pa! Nagigili ho! Pagkasabot! Ikaw yari, yakit. Kana! Dala nito! O, ato yun! Ano po kunin mo ikaw? Pagkabalong! Nagapandong-pandong ra ka na. Ay naman! Pusobak na mag-aamo! Pagdali! Dali diyan ang usap! Nukakay ka! Pagkakot og tubig na! Kay daw na rin sulod! Kaya watay may ulay mainom eh! Ulay! Kuhan! Kuhan hugas mga plato! Ina ng ulan. Imanong na! Pusobak na mag-aamo tubig! Liyok tayo!
Ayaw magplabot, anaya, tinugay kayo ka! Ang dali! Istila na! Lusok na! Dugay kayo ka! Pa! Dugay kayo! Dugay kayo! Kasi nga rin, katin mo ha! Kasi nga, sana, klaro marislo! Dugay kayo ka! Pagdali! Dugay kayo ka! Sus ko ginuka. Uwat ako nagugma ni mong ating nga tiya ka. Ay na pagdugay! Dugay kayo! Pagdali! Anong kusina na ito ta? Mo na mo panginabuhi ini. Kani mo daghan kay hini, panginabuhi ini. Kay kanya ito. Abot kini ito oh. Magaon sa mamuhan eh. Managbo og piret. Ay naman. Pamukot tayo ito. Mula bang patawag 30 kalawaw doon sa mabot tayo itong isdaan. Ay naman. Kung tawa ng bigyaw diya, magabog sir ka. Sa managat ha adto? Ay malisod po giinit ang managa. Tito juta kinay daga. Tani to na isda. Ay isda ina eh. Laman. Tito ta. Nalisod na ni. Wag ako na swito anong pagpanagat. O ganing tuluan ka na ako. Palutawan ng bigyaw. Huwag nahigugma ka sa kong ate, nahigugma po ka sa panginabuhi na mo ron. Sige, palutaw tagbigaw. Kadapag mo age. Wala mo ka mabugsay! Ani man mangguro ka, gignan ka kung wala ko na swito ani. Nagdaog ka kibugsay. Unaran ka ng bugsay. Pabunal-bunal kag bugsay! Ito ang gra ko papa! Lakaw sumbong, bisang ato kang tulpo mo sumbong oh. Ay dili ka! Bago na ko! Pa! Ala, sigban ha na. Sumbong ra mo sa daig papa. Sakay na diya! Kaya magabugsay ka ron! Pagdali! Darambog sa'yo! Kaya mo sakay ko! Akaw pa pag-practice! Dapag yung age! Lan, may dugmata na! Kau siya na yung binugsayan mo raman na uga! Bit-bit kag plato kutsara! Taon sa aon din eh. Wala tayo lang ako gipabugsayo at kabaluan eh. Hari na no? O dira bugsayo. Sa mukha kasi giyawit ha na. There's the outro! Ang baki! Ang baki ba? Ambakan? Oo! Ang baki ba? Kaya makalagyo ng isda! Pataka yun na makagingon-ingon diag ang bakay yung takabalong lang oy. Ay dili ka? Sumbong ang papa! Pa! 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 Dili oh! Pa! Shout out sa YouTube, shout out John Mark, Jairo Dalipe, Michael Tiempo, Eben Girega Bandanelio, Masterian Vlog. AFP Family Lover YG, Vanessa Fern Badaho, Imbe Rodriguez Felix, Mayra Jessica Ang, Richard Ulobalang, J.E. Melo, Nino Ansong, Marias Vlog, Anale Pirma, Emiko and Luby Basalo, Juan Resogenia, Vincent Calacopiado, Sifrel Hibionada, Nedeline Sumatra, Lean Zabok Solidad, Arce Amantiad, Pilma Pilpin. Shout out Watson Family. Shout out Ivan J. Bagyo. Shout out sa kuang mama ug papa nga si Binti Yano ug si Liciliano. Shout out Jubil Pahinte. Shout out agaw Divine Idralen, agaw Hajilin, ay gol mga kawag Hajilin Villarros. Lovely Rose Villar. So, bayan. more ka tarang guys, okay kalimat sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell. So, dire amo ang kuan. Alvin. Si Alvin. So, dire amo mga official account ya George TV. So, yon. So, please follow, like, and share. Please, more to si tanan, #mamarang. 1, 2, 3, go. Sige TV, your greatest weapon against stress. Peace. Bayan.